Kanhi Cebu City South District Congressman Antonio Cuenco gihukman sa ombudsman nga walay labot sa anomalya sa iyang pork barrel nga gihatag ngadto sa hospital. Mga magpapatigayon nga nakapatitulo sa mga sapa sa dakbayan sa Sugbo, dili pa sayluhon sa City Hall. Bureau of Customs way kwarta aron mobalhin og laing opisina. Ang building sa ilang kasamtangan nga buhatan, delikado na. Gidismiss sa ombudsman ang kaso batok ang kanhi Congressman Antonio Cuenco kabahin sa anomaluso nga transaksyon sa iyang 3.5 milyones pesos nga PDAF niadtong tuig 2003 ngadto sa 2004. Dennis Tanok, Sugin Limi. Niadtong Marso 8 pa naaprubahan ni Ombudsman Conchita Carpio Morales ang order nga i-dismiss o i-drop ang pangani kanhi Cebu City South District Congressman Antonio Cuenco sa listahan sa mga reklamo nga giwaldas ang Priority Development Assistance Fund kun PDAF niini nga nagkantidad og kapin sa 3 milyones pesos. Mato ni Deputy Ombudsman for the Visayas Pelayo Apostol nga niadtong Martes pa sa hapon nila nadawat ang kopya sa maong order. So but there is a recommendation in the memorandum dated September 26, 2011 for us to take cognizance of this case. So the investigation will continue minus one respondent who is Congressman Antonio Cuenco. Ang desisyon gibase sa motion for dismissal nga giduso ni Cuenco niadtong Pebrero 28 ning tuiga nga sa gihimong investigasyon sa Commission on Audit wala siya giapil sa liability sa COA Legal and Adjudication Sector nga gipagawas niadtong April 3, 2008. Ang PDAF ni Cuenco girelease sa Vicente Soto Memorial Medical Center alang sa procurement og mga tambal alang sa iyang mga konstituente sa bagatang bahin sa syudad sa Sugbo. Apan ang screening og validation sa mga resita sa tambal og sa mga pasyente gikuha gikan sa social worker sa ospital ug gibalhin kini ni kanhi Congressman Tony Cuenco sa ilang gitawag nga Tony and Tommy Office. Ang maong buhatan giduma sa iyang anak nga karon konsehal sa Dakbay na Sugbo, James Cuenco, usa ka Manuel Tipgos ug Wendell Villasin. Nakita sab sa ombudsman nga walay tarong nga guidelines kung unsaon paggamit sa PDAF alang sa mga ospital. Wa sab ma-point out ang written guidelines nga giprescribe sa Department of Budget and Management o sa Department of Health nga ang PDAF kinahanglang iproseso ra gyud o i-evaluate sa Vicente Soto Memorial Medical Center. The office is acting as a quasi-judicial body. It's like a court already. So we become impartial already. We are not with the side of the complainant. We don't side also with the respondent. We will judge whether or not there is basis to find probable cause against the respondent or to dismiss the case. Dennis Tanok, News 5. Karong bag-o na buhi pagbalik ang kontrobersiya sa pork barrel funds ni former Cebu City Congressman Antonio Cuenco. Human ang Korte Suprema misanong sa usa ka COA report nga midisallow sa kapin 3 milyones pesos nga nahatag sa kongresista ngadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center kon VSMMC. Ang maong pundo gigahin unta ni Cuenco alang sa usa ka health program. Apadasayran sa COA nga way mga beneficiaries nga dawat niini og piki ang mga payment documents. Ang buhatan sa Visayas Ombudsman milusad og investigasyon batok sa mga empleyado sa VSMMC nga responsable sa maong anomalya ug mitumaw kining maong pangutana. Pila pa man kaha ka kongresista gawas ni Cuenco ang nakahatag og pondo sa maong ospital? Si Ryan Sorote sa News 5 Special Report. Pipila ka mga kongresistang nalambigit karon og iskandalo kalabot sa gigamitan sa ilang Priority Development Assistance Fund kun PDAF nga mas nga ila karon sa pangang pork barrel. Dinhi sa Sugbo, miulbo ang kontrobersiya sa giingong pagwalda sa upat ka mga kawani sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa kapin 3 milyones ka pesos nga pork barrel funds ni kanhi South District Congressman Antonio Cuenco. Isa Chief of Staff kaniadto sa iyang amahan, sa Cebu City Councilor James Cuenco, mo'y nakapirma sa mga referrals gikan sa Vicente Soto alang sa mga taong giingon sa mga kawani sa VSMMC
nga nanginahanglan apan wa di ay. And we discovered what happened. Then my dad really broke out. Tsoko kayo siya. And actually, he asked the NBI to participate in the investigation. Apan di lang si Kongresista Cuenco ang mibuo-buog pondo sa DSMMC sa nakalabay nga mga tuig. Sa report sa Department of Budget and Management kun DBM, mihatag usab og pondo sila former Cebu City North District Representative QT Delmar, former 3rd District Congressman PJ Garcia, 4th District Congressman Ben Rosalimbangon, ug 5th District Congressman Ramon Red Durano VI. Managsama ra ang napati sa pork barrel breakdown sa upat ka mga kongresista sa ilang paghatag og pondo sa VSMMC nga mao ang financial assistance for indigent patients sa ilang tagsa-tagsa ka mga distrito. Ang gipanghatag nga pondo sa VSMMC tipik lang sa 70 million pesos nga pork barrel nga madawat sa matag kongresista matag tuig. Usa sa mga dakong gipanggahinan sa mga kongresista mao ang pagpatuman sa usa ka programang gitawag og Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services kun CIDSS. Karong tuiga 10 million pesos ang gigahin ni Representative QT Delmar, Tommy Osmeña, PJ Garcia, Ben Rosalimbangon ug Red Durano alang sa mga programa. Sa Cebu City, labing daghan og ipangatagan og financial assistance mao si kanhi Cebu City South District Congressman Tomas Osmeña. Usa sa iyang gipunduhan og 1 million pesos kun si Kongresista Osmeña adunay 40 ka mga programa nga gigahinantanon og 42 million pesos. Si Kongresista QT Delmar may gasto lang og 15 milyones pesos alang sa duha ka programa. Si Delmar usab ang labing minus og nagasto sa iyang pork barrel. Sa lalawigan, 35 milyones pesos ang nagamit ni Congressman Cusembing, Congressman Salimbangon, Congressman Durano ug Congressman Gulyas. 41 million kag Congressman Pablo Garcia, samtang labing dako ang nagasto si Congressman PJ Garcia. Ang Kapitolyo mo isagad nga mapunduhan sa PDAP sa mga kongresista sa lalawigan. Si Cebu Governor Junjun Davide buot karong masayod sa guidelines sa paggasto sa PDAP. Kinahanglan doon ay guidelines ginana, no? COA should I think make those guidelines for the guidance of everyone, including the Capitol. Kaya Capitol doon naman po medical assistance niya. Aron dili gyud nga dili mapareha sa nitabo sa PDAP sa mga ubang congressmen niya. Gitugan ni Cebu City Councilor James Cuenco nga nasakitan ni ilang tibuok pamilya sa migawas karon nga mga balita kabahin sa matod pa sayop nga paggamit sa PDAP sa iyang amahan nga si kanhi Kongresista Cuenco. Matod ni Consel Cuenco, tungod sa mong isyu, daw sila hinuon na migawas nga daotan sa ilang gihimong Tommy and Tony Health Program kaniadtong nagtumong unta sa kaayuhan sa publiko. Matod sa konsehal, andam siyang moabag sa investigasyon sa Office of the Visayas Ombudsman aron masilutan gyud ang tinud-anay nga mga sad-an sa gikatahong anomalya sa pagmugna og mga ghost beneficiaries. Ryan Sorote, News 5. Mga dagkong kompanya nga nakapatitulo sa mga suba ug mga sapa dili palabyon sa investigasyon sa City Hall. Ang DNR ug City Hall nag-alayon aron makansilar ang mga titulo ug makiha ang mga responsable sa pagpatitulo nini. Andrea Patenia, Sugin Limi. Gitunol sa City Hall sa dakbayan sa Sugbo ngadto sa DENR ang mapa ug listahan sa mga nakapatitulo ug yuta nga naapil ang mga sapa. Lakip niini ang mga nakapatitulo sa Buhisan River ug sa Mahiga Creek. Buot nila nga sutaon kun balido ba ang gatusan ka mga titulo sa yuta sa duha ka mga sapa. What we can do is just input this in our computer and try to locate this as a time. These areas are located, the individual lots, because as provided under the water code, there should be areas allotted for environmental protection. This is a sign of goodwill, no, sa City of Cebu o sa DENR na kinahanglan kami magtinabangay para sa pagsulbad ani nga makita nato nga problema. Apan matod sa DENR, mokabat sa 20 ka tuig ang pagpakansilar sa mga titulo sa yuta diha sa korte kung kini adunay kalapasan sa Water Code of the Philippines. Usa sa gitumbok nga hinungdan mao ang naandan nga paghimo og survey gamit lang ang mapa ug way actual survey nga gihimo hinungdan nga maapil ang mga sapa. Ilang gimando karon sa mga engineers mao nga himuon na ang ground survey sa mga lote nga patituluhan. Na magiuban gud nga murag table, murag bag dili gud mo actual survey gud. No, so mas maayos mo ng actual survey ka nga as a survey kanang survey ka, mas maayos nga mo actual bit ka nga survey. Madto jud sa lugar mismo. Kaning uban.
mo siguro table ang uban table survey lang. Dinhi sa Maidan Hacoselem, way uso ang pagsunod sa 3-meter easement zone. Kining usa ka dakong mall nahimutang tapad yun sa sapa. Gani adunay bahay niini nga nagpatong ang ilang building sa natural nga giagian sa tubig. Kining usa ka dakong restaurant sa may barangay Tejero nahimutang sabkilid sa sapa apan wa nay tubig nga makit-an dinhi human giabonuhan og basura. Way puwa sa pagpahimangno ang gobyerno ngadto sa mga residente nga nagpuyo daplin sa mga sapa sa pagpamakwit isip pagtuman sa balaod kabahin sa 3-meter easement zone. Apan ingunog sa lisod patumanon ang publiko kung ang gobyerno mismo mao'y nilapas ning maong balaod. Sama dinhi sa barangay Tejero kung diin mismo ang ilang sports complex na himutang tapad sa sapa. Apan mato di Tejero Barangay Captain Jesse Luca Dungog, di angay kabalakan kung duol sa sapa ang ilang sports complex ug ang mga balay sa ilang barangay, sanglit lig-on man kuno ang pundasyon sa ilang riprap. Dugang niya, di kini mo'y hinungdan sa pagbaha sa Tejero, kundi ang pagpugong sa City Hall sa ilang 6 million pesos nga budget alang sa ilang drainage projects nga 2012 pa nga giaprubahan sa konseho. Ato natang ilikay na ang politika, di ba? Siya na may nilingkod doon. Mga kota nga, kung siya yung mga na-approve sa among mga request na funded sa city government, iyan tayo i-release. I'm addressing it to Tejero. The mayor has never made any pronouncement to punish the barangay because of my dislike of the barangay officials. I will never punish barangay constituency because I've lost in that barangay. I'm a public servant. When election is over, I must serve all. Gipaybaw ni Mayor Macalrama nga patabangon niya ang legal office sa syudad sa pag-imbestigar sa mga titulo sa tanang Cebu City Rivers. Di usab luwas gikan sa investigasyon ang mga magpapatigayon bisan sa dagkong buhis nga ilang giamot sa syudad. You know, losing taxes is one, but saving lives is, for me, is a very important thing. Bringing our children to believe that government is still a bastion of hope. Andrea Patenia, News 5.